Ano din niya mo kuan? Hi. Tiya ba? Ayaw kalimot, tiya. Ay. Sa pilimaan ya. Nandito sa buwa. Uncle? Drive taxi. Tiya. Putol. Putol. Motor. Hi mga igsoon, maayong buntag. So karon day adlaw Lunes. Adto ko sa among sa akong natawhan sa lutupan nya karon time check mga alas 7 kapin. Maadto ko nya magpahatod lang ko ni Dudong Iming nya. Akong kuyog guys tian na nya. Makita na jud ninyo ang among lugar. So biyaan sa tamo balay ha. So adto na ko, bye-bye. So nagbuhat na lang ni Dudong Iming, nagkuha siya og motor. So kanang nagbuhat na lang ni Iming kay nanghuam siya og motor. Adto na sila tupan. Hi Tia. Dudong namin, Dudong. Drive siya, focus kasi siyang drive, eh. Sorry ka mo, ate, ha? Nadakong ka, tiya, okay, mas? Ay! Salamat, Brad GR, sa pag-uwam sa motor. Shout out to you. Dudong, ay. Ay, kalulupan niya. Langit nga gihandom ko nga makaadto. Langit nga may bayaw Nakatinga sa langit day. lagi? Lagi. Ilan kayo ba? Ito nagtuo manani no. Oo, eh. Kay planong suroy si Muyab dong? Wala. Ha? Wala. Away may klaro dong? Karon. Kanon na, jukuan ni Tia. Nag-jogging ni Tia. Reso na. Pagkahugpa, gilan pa. Saan na pala yung day? Dua ka semana, agad ko atong kuan. Uy, pagilan talagi ko day kanang. Tungutos Usara ka gabi. tungutos jogging Tia. Di pagilantan ko usara ka gabi gi. Mao ko nalin gi. Hilot ko urot batanan ko lawas. Sa kagabi hira. Nya, painom ko niya tambal. Iya pa jud ko gi. Tamakan ako mga paa ba. Ya, naayo baka ugma. Nabilin ako. Okay ra dong dalagondong? Oh. Naayo baka ugma day. Kapoy na lang nabilin. Oo. Ito sa langit. In Jesus' name. Sakit sa mong tiil. Ops, ladong. Pasensya kayo dong. Doot pa din mo dong. Okay. Facebook tiya. Kamo day ka may roglobo teliho ko day. Oo, uy. Ako di ko mao day. Ako mapil jud akong tigil sikat. Lo. Asa sweet. Intanan nila sarot ng nagpadalos. Di mo ko padalas ko mahusog man ko. Dalos gini lagi tanan. Laoy. Terus ni tiyo sa una. Labi na. Sakay ko dengan magsakit akong hawak. Ano man? Kay kanang maawahi ko ba ya siya kanang bako man kito siya. Oo. Mag-ana ti, mag-ana. Yurot gini lawas pato sila lawas. Amo na gid pa lagi kanang bakante mo to kanang driver. Wala ka. Zalios ko loy kay. Pagkatawa ka sa una lagi. Ako sa day si sakay to truck sa una syudad. Oh. Dili man to modalos ang katong motor mong sakyan dili mo dalos. Los lang ko padag ako dito sa driver. Kay manukod man ko sa
kuan kanang dili ko magbapiit sa driver. Di mi magkasikat ang driver ba? Lagi. Nya. Makatawa mo. Tingog Ala ka. din. So mauna ni ang kuan, Atlas. Atlas. Nanami sa skina Mayana. Hi mga igsoon. So naglakaw namin ni Tia. Bugatos kong bago. Uy. Grabe. Hi. Bago pa jud mi naabot. Lakaw, wala na lang ko nagpasod ni Dudong kay kuan, lisod kay patwir man good. Wala Yeah. nga to. Yeah. Maikog tan Dudong kay kuan. So lakaw na may padong sa mua. Muna ni ang among kuan igsoon, mga among pathway. Di kung kaso di ba inana. Nagjikan dili sangto dai. Oo, oy, tinto na kayo sumban na tiya. Oy. Pag ko presisyon ana dai. Ako mga nito di ko presisyon ako na ginasiya rin. Hindi ko kayo ka. Hindi ko ka. Wala gyud bang mao na ginasiya. Kanang may amigo lang ba niya? Hindi ko. Na kay special someone. Dinay? Za? Hi! Mga mo padong na mi. Nanti ka na iro tiya. Uy! Okay ro eh. Mana ni mo mga igsoon. Pakita tamo sa among pakiton tamo sa amuhang balay. Hi, oh my god. Mingaw lagi. Hi, Tia. Where? Ayo. Nami to balay mo to na yan ta sa sauna dai no? Ayo. Hi. Mahugas ni di. Hi. Tubig na tubig. Jen. Hi, Te. Happy birthday. Thank you, Algie. Kira na eh. Hi mga igsoon. So naananday ko. Ako mo na akong pamangkin. Hi bibi. Hi sabi. Gipanog ka ra nga mong bibi oy. Panog ka. Mugos ka gyud na lagi. Mugot sa na. Hi sa oy. Hi man. Muli na ako igsoon de. Tut. Inday. Hi Inday. Ala, pa ako mga pamangkin, no? Si si Pia, og si Jinil Ann. Og si Lance, oy. Lance, hi Lance. Oh, wow. Ako ang mga pagbangkon uban. Hi, nanganta na mi. Hi, Pia. Hi mga igsoon! So, nanaday ko yung mother. Ay, mother? Mother din niya mo kuan. Hi! Nanaday ko sila ang balay. So, mingaw kayo. Mingaw as in mingaw. Money day. Grabe, sakay lang mig truck. Ang truck ay nakakwarta lang mo. Sarap rin nakakwarta. Truck ay nakakwarta. Ang doktor. Ang doktor, nakakwarta. Hey guys. Mawad niya akong Mga oname. Mabutang, amo na ko sekreto. Mabutang nindot kay tingog. Amo na ko sekreto. Sana, alimong set. Biling kay ba? Ay, mga untali. Bawal mo tiil eh. Pinobre lang. Hi! Ay, video din na. So, manananig pa ni Otto. Panyapon ta to. Ako wala pa. Mama, kaduhan na yung plato. Mo na nga, naabot sa si Pilo. Yan, nakakaon sa kaduhan ng platong mother. Ay, singutan ako eh. Mo na nga. Hi, Gso. Hi, Dijay. Uy! Hi! Hi, mga igsoon. Maglakaw na sa bisag uwan. Grabe, gid. Tungod sa kamingaw ba?
Lakaw mi adto mi sa babaw kay magkuha mig module sa ako ang manghod. Pasensya lang lipstick ko gamay Katag pa. Guwapa sa gamay ba? Wala ka lafok. Tiya lafok. Lafok. Go Tia. Tia na nakasoro jud kas mo ati pati lapuka. Ha? Oh, karsada. Tuwa agin Tia oy. Sil, wa kay payong sil. Maligo ka? Dungan tagligo, maligo sad ko oy. Ma. Ma. Ha? Oh, limot ta katiya. Nalimot na siya mga igsoon ko asa agi ganiha. Tiya ba ayo kalimot tiya. Kay Kay. Hi. Hi. Uncle? Drive taxi. Tia. Putol motor. Hi mga igsoon. Moni ang ako ang kuande, ang among tik-tik. Dara, pangatagan na ako kung mga igsoon. Napasa diri sa kaldero. Tiyadan. Ala kaso. So mao ni si mga igsoon. Giluto na ko nya tanaw na to la mama. Dara day luto si mother of pansit. Madja. Okay ra ka Madja. Hi Tia. Mother. Ha? Morning ko ni mother. Morning ko ni mother. Lots. Luto na si mother og panswet. Nagko man mo bata dai mura mga manghod. May hapon, mga igsoon. Napok dire sa mua lutukan. Hi Tia. So, huwag klaro Tia, oy. So, muna ni ang kuhan, surprise ni sa mo ang mga iyaan, mga akong igsoon daray. Badger ka palo. Oh, kabalo? May pa ako, kabalo ko. Wag kabalo. So, muna ni siya ang mga surprise nila. Napay cake. Oh, wow, pink kay cake. Uy! Ninong imi. Kanindot ani? Napay spaghetti ay. Napay sliced bread. Kabak so ani. What did you say, so? Oh, kakuan. Na-shock ko. Speechless? Speechless di ka? Iban, ini ba ana? Para magkuan. Akong damgo. Paningot ba? Lainig daw. Paningot mayo. Ang Happy birthday, so. Lagi mga videographer, oh.
sa may ninong. Moo. Nagsara naman eh, karoon na. Oh, abit na sa drama December. Oo. Orang nga naman yung Isimbre. Tingnan na to. COVID naman. Okay. Ito din, naaman. Kapo, nasabot-sabot na ito, nag-inam eh. Baso. Baso. Wala si ate. Ayaw dia. Si ate o si kuan. Ano ba? Ano dia? Ano sa ate ma? Si ate na. Oy, bata ay, gog ng bata. Uy, kanon, mo lagi mo magkanon mo na. Gog siya oy. Manang. Awa. Mukha ko naman na. Na oy. Dai, Dira na dira sa kanon pa. Amo ani ni oy, mo lagi mo magkanon. ikaw lang say. Panda to. Palaw na mo. Manang kanon. Sige lang mo. Di ba mo kanon mo mo tag supan. Brightness na mo. Kung may pagsaran eh, pagsaran eh. Kanon. Pagsaran eh, baka mo. Uwat lang. Pinagpa mo plato dito. Ouch. Nauyog si Dolor. Ay si Tia di taga oy dai. Isin mariyo dai sa. Asa sila sa ano? Oh, Terence. Ay, mo na pa. Pijeng. Bisa sana. Ako rin initon. Pijeng, Maricol. Pijeng, Maricol, please. Kami sa lababo. Kaya ka nang hila ko, sa kaya na. Pijeng. Ala ko lang ba? Masukan. Panik mo si Agnes, may dito lang ang mapapakit. Ayaw, kailangan ng baso. Kuwan mo siya sa... Kuwan mo sa... Ikaw na pay bus, ha? Oh, di ka may no? Kadali! Pay bus mo nang. Ang kuwan eh. Ma, sila si Krista na Sibila, ma. Diyan! Kuha na sa kalay dyan! Ay, ready na din? Especially sa ato ang amahan o kuan. Wala jud ko nag-expect ani nga kuan sa kuan law kay lagi abi na regular. So nag-slice na gid sila sa cake, no? Dili ni gahid ay. Ato ko nung sulayan ko no ang ahumok na ini siya di ay. Kuwan ba ni? Napisa. Icing. Ah, Ay, paita sa ignorante. abi na ko gahi. Icing. Adi, Mabay ko mabay. gahin na oy niya. Kunin sa icing. Oh, dala Kapay. Kare mo kaon. Ada ulang mga bata diri sila sa anas. Strawberry kay glami. Please don't stop the music, everybody's Jason. Tanawa gud ako kuan. Awa gud oy. Ay naabot yung cake diris kung kuan. Likaon. Ari mo gawas. Nami anak Ay, gagmay lang last dang.